inighigda nimo dito ka matulog, mo-induce gyud siya nga makadamgo ka hangtod nga ang imong makita sa imong damgo mga kaigsunan will be interpreted. Maayong gabi kaniyong tanan. Diha sa Middle East, maayong hapon, maingon man sa Estados Unidos, maayong buntag ug maayong kadlawon. Wherever we are, we praise the Lord for this opportunity. Magampo ta mga igsoon alang sa dugang kaalam. Silimbahon nga Dios, salamat kaayo. Anining gabi una aduna usab kami lahi nga higayon nga padayonon ang sumpay sa kinabuhi ni Joseph. Ang imong dinihog nga tao nga pinaagi sa mga damgo nga imong gihatag, gigiyahan kun unsa ang lintunganay siyang kinabuhi hangtod kini matuman sigon sa imong mga plano. Salamat o Dios sa mga damgo. Salamat nga pinaagi niini imong isulti sa imong mga katawhan ang imong plano alang sa usag-usa hangtod nga kini matuman sama sa katumanan sa mga damgo ni Joseph. Nining gabi una, palihog buksi ang mong kasing-kasing og mga hunahuna. Ablihi, puna kami sa imong kaalam og sa imong gahom. Amo kining itugyan og lomang madawat sa ngalan gahom ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Nagdamgo ang hari. Mga damgo nga makabalisa mga kaigsunan, and this is same thing in another story in scriptures, labi na gyud sa Daniel Kapitulo 2. Ang Daniel Kapitulo 2, hari sa Babylonia, nagdamgo. Grabe ka, makasamok nga damgo ang nakalain lang sa damgo sa hari sa Babylonia, mga kaigsunan, with the king of Egypt was that ang hari sa Babylonia dili makahinumdum kunon sa iyang gidamgo. Mahinumdom lang siya nga nagdamgo, pero kung unsa ang iyang gidamgo mga igsoon, di gyud siya karikol. Maunay problema sa mga magikiro didto sa Babylonia, which would happen many thousand years later mga kaigsunan. But let's get back to basic. Dinhita sa damgo ni Haring Paraon mga kaigsunan didto sa Ehipto, the ancient seat of civilization. Of course, the king remembers his dream, but the problem is, no one has the power to interpret the dream. Kining duha ka damgo sa duha ka hari, mga kaigsunan, Nabucodonosor, Paraon, were dreams that have been given by God. Ang Dios ang nagtuga niini mga damgo. Ang Dios usab mga kaigsunan ang naghatag sa interpretasyon sa duha ka damgo o kining mga damgo niining duha ka hari mga kaigsunan mosulti kung unsay mahitabo sa unahan. Taas-taas lang ang damgo ni Haring Nabucodonosor because it will involve the rise and fall of kingdoms bisan pa sa panahon nato karon. Wa pa mga tuman ang tanan mga kaigsunan. All the rest were fulfilled. Ang katapusan na lang sa damgo ni Haring Nabucodonosor ang wa matuman. That's a long study and I'm sorry we cannot detail on that tonight. Karong gabi una mga kaigsunan, si Haring Paraon nagdamgo in one night 2 dreams. What were these dreams? O kung inyong nabantayan mga kaigsunan, sa atong pagtuon, niining si manahona, si Joseph nagdamgo, kadtong duha ka mga kauban ni Joseph sa silda sa prisuhan, nagdamgo, and lastly, karon ang hari sa Ehipto mga kaigsunan nagdamgo. And every time there were dreams mga igsoon, kada damgo gyud taggurha. Si Joseph nagdamgo og duha ka damgo. Ang unang damgo, uhay, gibangan, nagtuhoy, unyang mga binangan siya mga igsuon, pulo ka mga igsuon, miyukbo ang ilang binangan nga uhay sa uhay ni Joseph nga nagtuhoy. The second dream, si Joseph samtang nagyampungad sa langit,
ang adlaw, bulan, 11 ka mga bituon, symbolic of all his family members, miyukbo pod ni Joseph mga kaigsunan. 2 dreams. If we will remember, there were also 2 dreams last night. Although, duha ka mga tao. Karong gabi una, duha gihapon ka mga damgo, idetalye na to na karong taon-taon mga kaigsunan. Why dreams in Joseph's story always come in pairs. Nganong giparis-paris man gyud kanunay mga kaigsunan. There is a significance to that. Number 1, certainty and emphasis. Basta gani ibalik ang damgo, either magkapulo pariha ang ilahang matang sa damgo mga kaigsunan, parihas ang mga events that would take place in the dream, or di sila pariho pero duha kabuk mga kaigsunan, it is a symbol of emphasis and certainty. But ipasabot kung ang Dios muhatag og duha ka damgo mga kaigsunan, it is a repetition of one particular message so that no one could ignore. Di yun mo pwedeng palingog-lingugan mga kaigsunan. And the second reason why 2 dreams always take place in the story of Joseph is it should be a unifying element. Recurring patterns help to unify the story of Joseph. Og dinhi mga kaigsunan, imo nang masabtan, and hopefully it will create more yet deeper interest about dreams in this story. We could spend weeks kung kanilang kahulugan o significance sa mga damgo mga kaigsunan. But to be sure, kining duha ka damgo mga kaigsunan, nagabalik-balik, nagparis-paris, have their interconnectedness of his experience and will ultimately talk about the divine plan of God for Joseph and the people involved. Now, ngarita sa duha ka damgo sa hari. What was the first dream about? On that night, while the king was sleeping, wa ta kahibalo sa mga circumstansya o gikapoy ba ang hari, nabalaka ba siya, na ba siya problema before siya natulog, busa nagdamgo siya. The Bible simply tells us na sa iyang katulugon, nabuksan ang iyang hunahuna, ang iyang mata ngadto sa pananaon, nga gida siya ngadto sa daplin sa suba sa Nile River. And while he was standing there, he saw fat cows, 7 in number. 7 ka mga tambok nga mga baka, mga kaigsunan, nga muragyo gisod sa fattening. Ang atong mga baka din sa Pilipinas, actually, kung mutanaw ka sa mall, di na nimo mailhan ang baka, kay karni naman. Kung sa mall ka nga baka mga kaigsunan, kana nga mga baka giihaw na nga gifattening daan. Pero kung ngari ka sa merkado, kanang gikan sa Matansiro, sa mga baka nga lokal nga ris ato mga kaigsunan, wata kahibaw ahagi ka ng mga bakaha, ang uban bakaha na ron nagsakit o bakaha kadaghanan nila himsog, pirang uban na giagig padaro, or we just don't know. Pero ang dagway sa mga baka nga pinatambok mga kaigsunan, dili na kayo galihok, gisigila nagpasibsib at a given pasture land nga kung pwede, di na sila maglakaw-lakaw, kay kung maglakaw-lakaw, mo burn ang ilang fats mga kaigsunan, tendency magmaskulado ang kabaw, dili tambok tanahon. But in this dream, 7 fatted cows, cows, mga baka, mga kaigsunan nga arangyod ka mga tambok, himsog kay tanahon. And while he was watching all those 7 cows nga tambok mga kaigsunan, nalingaw siya. Karon kay gisundan man siya o ang 7 ka mga kabaw nga tambok, may nagsunod man sa absoluyo nga 7 ka mga kabaw, pero ang nagsunod nga mga baka arang mga niwanga.
And it was not only the visual of 7 thin cows following 7 fat cows, mga kaigsunan. Unsay nakasamok sa hari was the reality nga ang niwang nga mga baka gipanglamoy nila, gipangkaon, hangtod nga nahurot nila glamoy ang tambok nga mga baka. Pagkahuman sa damgo, mga kaigsunan, pagkataod-taod, mibalik na sab ang damgo sa hari, and this time, the dream number 2 were 7 healthy ears of grain growing on one stalk. Buti pasabot, mga kaigsunan, sa usa ka punuan, 7 ka mga, kung ato ning illustrate, ang uban mo ingog mais, ang uban mo ingog trigo, mga kaigsunan, but whichever it is, the reality is, ang niturok, mga kaigsunan, 7 ka mga puso. For the sake of illustration, ato na lang ibutang ni nga mais, kay mao man ni masabtans Pilipinas, tambok nga mga anagon, mga kaigsunan, 7 ka buok. And it was followed by 7 thin ears that consumed the plump ones. Parihas ra, 7 mga kaigsunan. First were cows, the second were ears of corn. Pero ang mga niwang maoy ni kaon sa mga tambok nga ilang gisundan, mga kaigsunan. And this was the dream. Ambot lang og nganong dili mahubad sa mga magikiro sa Ehipto, mga igsoon. They have their own set and patterns of interpretation, mga kaigsoon. Pareha ko sa Pilipinas. Basta gani magdamgo ka og hugaw sa tao, kwarta. Magdamgo ka ganig bitin, traidor. Mao man itong set of interpretation. What else do we have? Murag maora man ay popular kay sa Pilipinas. Sa Ehipto, naasab sila ilahang mga matang sa ilahang mga equivalent, mga kaigsunan to interpret. And yet, God knows nga kung unsa na gani ang iyang ipakita nga pananaon sa kadagkuan sa kalibutan, mga kaigsunan, God makes sure nobody could understand and could interpret. Busa, mga igsuon, na hinumduman si Jose. Senyor Hari, na konsensya bayagog ko kay duhang tuig na ko dinhi nga nagpuyo sa kagawasan, nagpadayon sa akong pagpainom nimo sa bino, pero ang tinuod, Senyor Hari, ang akong pagkalingkawas nadamguhan ko na ni o gisulti nako sa akong kabaro didto sa prisuhan o giyang gisulti o gonsay kahulugan sa kong damgo gani duhami. Ang akong kauban may damgo sab. Ang interpretation sa akong damgo, i-release ko, i-reinstate. Ang akong kauban, ipagawas, apan bitayon, og nahibaw ka, Senyor Hari, nga nabitay ang panadiro, og ako imong gipabalik nga nihi. That was a dream interpreted by a Hebrew slave in prison. Ingon ang hari, kinsa man ang tawhana. Pruibahi lang, Senyor Hari. Abi ninyo, mga kaigsunan, it was humiliating to Pharaoh, makauuaw kang hari paraon, mga kaigsunan, nga iyang talikdan ang iyang mga professional dream interpreters. Og iyang konsultahon, iyang pangutanon, ang binilanggo, unya, langyaw pagyod, mga kaigsunan, nga pulo na 12 na katuig nga nagtingkagol sa prisuhan. Grabe niyo, mga kaigsunan, kung ikaw tao sa Dios, bisag asa ka pa nga balintulok ug katon, di gyud ka pasagdan, mga igsuon.
Di kabiyaan sa Dios, even your wisdom, even your thoughts, bisan ang imong pinulungan, mga kaigsuonan, magdala og larino nga mensahe ngadtos kadagkuan sa kalibutan, and even these people will listen. Bisan pa sa makauuaw nga sitwasyon, andam siyang mudawat sa labing ubos nga serbisyo gumikan kay ang iyang nabalisa nga hunahuna, mga kaigsuonan, kinahanglan nagkatapusan. Patawag si Joseph. Hukas ni Joseph ang iyahang sapot ingon nga ulipon. Gidress up, mga kaigsuonan, na marbas siya sa iyahang baga na kayong bungot. Mibarog siya sa atubangan sa hari, disinte, just like before. Pagatubang niya sa senior hari, mga kaigsuonan, gisukit-sukit, asa ka man gikan, nganong napadpad ka man ngari, and then the background was known. Well, gisulti nining akong tao nga muhubad ka daw og damgo. And this is what Joseph said, "It is not in me." Senior hari, tinuod na nga nangatuman ang hubad sa mga damgo nga akong gihatag niining imong magtitiing, but it is not in me. This was a reply to the king that reveals his humility and his faith in God. Ang pagkamapinubsano ni Joseph, mga kaigsuonan, o ganyang pagtuo sa Dios, wa gyud mawala niining 12 ka mga tuig sa pagsulay. Og sa gihapon iyang giila ang Dios sa langit nga mao'y nagpahiluna sa tanan. God shall give the King Pharaoh an answer of peace. Atong sinsilyohon, mga kaigsuonan, ang nahitabo. Mato ni Joseph, kaning duha nimo kadamgo, una mauni, ikaduha mauna, are both dreams coming from God. Senior hari, kining imong damgo nga imong gisulti sa ako karon, sultihan ti ka, tilimad oni nga mahitabo sa unahan, and God is the supreme author of these dreams. Ang buti pasabot, niining imong damgo, kining duruha, samara ang ilang kahulugan, the 7 healthy cows and the 7 healthy grain represent 7 years of abundance and prosperity. Kining mga tambok nga baka nga 7 ka buok og 7 ka buok tambok nga mga mais, 7 sabni ka tuig sa abundansya og sa panahon diin kon bisan kinsa nga mutanom sa nasod sa yuta nga Ehiptohanon, mubunga gyud kay mao ni gitagana sa Dios nga mga katuigan alang sa kadagaya. Next that will follow, the 17 cows and the withered grain represent 7 years of famine that will follow. Senior hari, gihatagan ang Ehipto sa Dios og 7 ka tuig sa kadagaya. 7 ka tuig sa pagpangandam. 7 ka tuig sa pagtigom. 7 ka tuig aron huna-hunaon ang ilang kaugalingong kahimtang kung mo-survive ba ang Ehipto kung moabot ang mosunod 7 ka tuig, mga kaigsuonan, sa kagutom o sa kalisdanan. Therefore, Joseph advises for Pharaoh to appoint a wise man to oversee the storage of grain during the good years. Mura siyag nahayagan, natingala, nahibulong nga nung wa man makahuna-huna ang iya mga professional interpreters. And he was beginning to be convinced nga gikan sa Dios
ang pulong niining binilanggo mga kaigsunan. Nangutana siya kang Joseph unsa may imong sugyot. Sugyot ni Joseph, itugot nga ang hari mangita og usa ka manggialamon nga tao og iyang itudlo ingon nga maoy in charge sa 7 ka tuig nga ting dagaya. And also, let Pharaoh appoint commissioners over the land to take 1/5 of the harvest of Egypt. Naghisgot ni mga kaigsunan og taxation of 20% in kind. I mean, in cash or in kind. Dires Pilipinas, natay gigunhugon mga kaigsunan aron madungag-dungagan ang pundos gobyerno, patasan ang buhis. Ang usual nga standard nga buhis mga kaigsunan, 12%, kung magkataas-taas, 18%, pero dili ang mga manufacturers or ang mga sellers mao'y gipangbuhisan mga kaigsunan. Actually, ang mga konsumante mo'y nagbayad sa buhis. Kung makabantay mo, ang presyo sa bugas, ang presyo sa mga groceries, ang presyo sa gasolina, ang presyo sa tanang mga sanina, imong paliton mga kaigsunan, lakip na diha ang imong buhisan. And I think, programas Pilipinas mga kaigsunan nga i-waive ang buhis kung naakay special privilege like senior, PWD, or whatever. Nindot sa nga programa mga kaigsunan. But, in the case of Egypt, samtang musunod ang 7 ka tuig sa ting sagana mga kaigsunan, gihimong plano sumala sa sugyot ni Joseph nga patasan ang ilang buluhisan mga kaigsunan, both in cash and in kind. So sa tanan nilang abot, muhatag silag 20%, 1 out of 5. Nagapamalandong ko kadali. Kanang patasan og 20%, igo ba na nga makapakaon sa musunod nga 7 ka mga tuig kung maora na ilang tigumon? Nganong dili man katunga, nganong 20% ramang gyud? Well, that's a long study mga kaigsunan, and it will also entail analysis kung unsa ang Ehipto kaniadto. Og niining tungura mga kaigsunan, ang ato lang yung ang ngayang sabton is Egypt was the primary superpower in the world at this time. Buti pasabot, dili lang kay ang Ehipto maura ang yuta didto sila magtanom, kundili may mga silingan nga mga nasod sa mga kaigsunan nga sakop sa Ehipto nga didto sab sila makatanom. And for every land that has never been used as agricultural, sa musunod nga 7 ka mga tuig mga kaigsunan, there will probably be more than 300 or 500 increase percent sa ilang pagpananom mga kaigsunan, kay gisaad sa Dios bisan unsay imong itisok sa musunod 7 years mga kaigsunan, mubunga gumikan kay pagatawgon kini og tambok nga 7 ka mga tuig. Well, that is an issue that is good as solved. And sumala sa sugyot ni Joseph, they should collect all the food of these good years that are coming and store up the grain under the authority of Pharaoh to be kept in their food granaries, mga kaigsunan. O kini nga mga pagkaon, kinahanglan, tigumon, sa tibuok nasod, aron magamit, inig-abot sa 7 ka tuig kung magsugod na ang panahon sa ting niwang mga igsoon. Wa ba mo man malandong? Grabe ang otoridad ni ining gikas bilangguan, bag-o lang gihulbot. Posible medyo niwang-niwang pa kay murag di man ka ka-expect siguro nga diha sa prisuhan, gawas lang og imong
mo extra ka dito padalag pabalon og pagkaon kay pila raman intaw ay rasyon sa bilangguan mga kaigsuonan. So yagpis ang nawong. Pero sa diha nga nagsugod nagistorya si Joseph mga kaigsuonan, tuloy-tuloy nga di na mapugnan nga muraman siya karon og source of authority. And the question is, why would Pharaoh believe Joseph, a Hebrew slave that came from prison? Sa inyong paminaw mga kaigsuonan, katuhuan kaha ang bilangguan, ang binilanggo. Kita manggani siguro kung naay gikang nakalaya bag-o mga igsuon, mubisita sa simbahan or muduaw sa imong katilingban sa imong silingan mga kaigsuonan, murag naapag yung kasiguro'y panagana. Murag wa pa man siguro ni mauliis pagkatulisan ni, di ta kumpiyansa ni. Dala pa siyang parole papers sukusugra ba kay makigsuod-suod, di lang sa kayo taani managad. And I believe the same attitude must be shown. Pero nganong mutuo man si Paraon kang Joseph mga kaigsuonan? Well, there are several reasons. Part of that reason is a weakness from the country. Ikaduha nga rason mga kaigsuonan was something about the mental health of Pharaoh. Mao na itong bag-ong issue karong panahon na mga kaigsuonan. Kanang masamok ka, na-stress na ka. And this is exactly what happened to Pharaoh. That is one of the reasons why he gave in. So, let's go to the reasons nganong maminaw si Haring Paraon mga kaigsuonan niining gikan sa bilangguan langyaw nga tao. Only 30 years old. Number one, ang mga Ehiptohanon nagtuo sab nga ang mga damgo maoy mga mensahe nga gikan sa mga Dios-Dios o usa ka paagi aron kitaon nimo ang mga panghitabo sa unahan. This is very common in Egypt mga kaigsuonan. How common it is? Very common. Gani sa Ehipto mga kaigsuonan, ilang gituhuan nga ang ilang mga damgo posible pa mupadayag sa kahimtang sa usa ka tawo mahitungod sa iyang panglawas sa iyahang that will also offer divine advice or even warn of future events. Unsa man gyud sila ka obsessed with dreams. So obsessed in such a manner mga kaigsuonan nga nasa'y ginatawag og dream incubation. Karon pa ko nakadungog aning dream incubation. Ang incubation sa ato mga igsuon mura man na og galumlum ka og itlog sa manok aron human siyang malumluman og 3 ka semana or less mapusa na ang itlog sa manok. Dili na siya itlog nga yellow o white mga kaigsuonan kundili mahimo na sab siyang manok. Sa Egypt mga kaigsuonan common kay ning gitawag nila maglumlum sa ilahang damgo. What is dream incubation? They have specific places like temples that could induce or incubate dreams. Kana bitawng wa na sila'y kalinaw o unsa bagyo'y kaugmaon aning ilang pamilya, ining kaminyoon, aning ilang trabaho, profesyon. Gusto na sila makadamgo mga kaigsuonan. But how would they dream? Na sila'y mga dream incubators mga kaigsuonan. Ang sagad ni ana naasos sa ilang mga templo o ang ilang mga templo mga kaigsuonan would provide special beds aron inighigda nimo dito ka matulog mo-induce gyud siya nga makadamgo ka hangtod nga ang imong makita sa imong damgo mga kaigsuonan will be interpreted by their interpreters. They have dream interpreters, professional in the field mga kaigsuonan. Gani na sila set of interpretations. Sama sab, balikan na to,
sa atong mga Pilipino, mga kaigsunan. And they do frequently rituals that are dream-related. Sama pananglit, ilagi ng pangayoon sa ilahang mga Diyos-Diyos, mga kaigsunan, ang mensahe sa umalabot pinagis damgo. And they will do that by fasting, by austerity measures, or even reciting prayers, mga kaigsunan, aron kung mauni ilahang balik-balikon o pangadji, yawat na lang pagkagabi padamguhon sila. And this is one of the reasons why the king of Egypt would believe Joseph. They are a believer of dreams as a country. Kaduha, nga rason, nganong mutuo ang hari, ang butler. Ang testimony sa butler, mga kaigsunan, was actual. In fact, dili pwedeng palingog-lingugan sa hari, mga kaigsunan, ang credibility sa butler nga mao iyang sinaligan. And by the way, for the sake of another emphasis, mga kaigsunan, ang butler or magtitiing, suod yun ni sa hari. Because every time the king drinks wine, every time the king will receive the cup, wa gyoy laing tao nga gitugutan, mga kaigsunan, nga makagunit sa kupa sa hari before siya moinom, gawas lang sa magtitiing or butler. And according to their tradition, ang trabaho sa butler, mga kaigsunan, sa di pa niya iipis didto sa kupa sa hari, mag-ipis sa siya og portion didto sa iyang kaugalingong kupa og tilawan sa butler, mga kaigsunan, just in case ang gipadala nga bino dunay hilo, unang mamatay ang magtitiing, mga igsoon. And that is how close the relationship is between the king and the butler. Og sa ilang pagsulo-sugilanon, mga kaigsunan, unsa sila kaduol, na kumbinsi ang hari sa veracity og sa pagkaseryoso sa gisulti sa magtitiing, mga kaigsunan, sumala sa iyang kaugalingong kaagit 2 years prior. Reason why the king would believe Joseph. And lastly, it came as a relief to his troubled mind. Tungod kay walay professional interpreter, magician in the land of Egypt that could interpret the dream of the king, mga kaigsunan. Actually, this is providential. Gituyo gyud sa Dios nga dili muabli ang hunahuna sa mga professional interpreters. Aron lang gyud maabli ang ganghaan sa bilangguan, mga kaigsunan, for Joseph to get out. It came as a relief to his troubled mind. Sa diha nga gisulti ni Joseph, mga kaigsunan, ang kahulugan sa iyang damgo, ang hubad sa damgo sa hari, mga kaigsunan, we will find the king right away being relieved from stress. And it's a very important issue. So karong gabhion na, mga kaigsunan, we come to the point, full circle, about the story, and at so far, this time, mga igsuon, niabot ta sa katapusang yugto sa mga damgo sa sugilanon ni Joseph, mga kaigsunan, nga naglangkob sa hari sa Ehipto. And from that point on, mga kaigsunan, kay bawa ba mo kung sa'y nahitabo? Ningon ang hari, sakto ka sa imuhang hubad, sakto ka sa imong sugyot nga mangita taog tao nga kasaligan, manggialamon, og mingon ang hari, sa tanang katawhan nga tuwa didto sa iyahang palasyo, mga kaigsunan, kinsa maning tawhana ang atong ibutang, kinsa man ang inyong mailhan dinha nga inyong isugyot nga himuong gobernador sa Ehipto, taking charge of all the affairs in implementation of the first 7 years plan
while in abundance. Wa gyud sila ilay katudlo mga kaigsunan, and eventually ningon ng hari Joseph, this man will no one else be than you. Og niya nang adlaw mga kaigsuonan, si Joseph labas pa kayong gihulbot gikan sa bilangguan na nimaho pangagop-op mga igsuon. Gisuloban siya sa sapot mga kaigsunan sa gobernador sa Ehipto, and he was the highest in rank. Wailain nga iyang katalidngan mga kaigsunan nga mutupong siyang ranggo, wailain nga mulabaw sa iyang ranggo mga kaigsunan, gawas lang sa hari sa Ehipto. Joseph became the second in command and rank mga kaigsunan. It was all because that was God's plan. Pila ba sa ato mga igsuon ang nagsigig ampo pangayo sa Dios sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, dream job, dream business, dream position, dream house, dream car, dream careers of children mga kaigsunan, inampuay pay imo nga hangtod karon wa pa matuman. Well, siguro ang uban nga tuman na. And how does it feel sa diha nga ang imong pangandoy mga kaigsunan gitugot sa Dios nga mahitabo diha mismo sa imong mga kamot ug bukton mga igsoon. It's such a joy. It's such a happy feeling mga kaigsunan. Pagkanindot lang yun kayong pamalandungon nga nakabot na nimo ang imong mga plano sa kinabuhi, sumala sa kabubuton sa Dios. Our task tonight, our task every day mga kaigsunan is to continually believe in prayer and claim God's promises nga iyahang tumanon ang tanan nga iyang mga laraw alang kanato sigon sa mga damgo nga iyang gitisok sa atong mga kasing-kasing. The God we serve stands supreme. Sama sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto mga kaigsunan, wa sila'y gahom bisan sa paggiya sa ilang nasod. In fact, Egypt is no longer a superpower karong panahon na mga kaigsunan. Kung muhisgot ang world history, ang Ehipto mo'y pinakaunang sibilisasyon sa tibok kalibutan mga kaigsunan. And if you were to come and visit Egypt nowadays, nabiyaan, murag maumao ra gyud siguro siya kabibo sa siyudad sa Manila mga igsuon, ang ilang pinakabibo nga kapital. Kung imong i-compare sa Singapore, dili lang sa Asia and other huge countries, Egypt is so far behind mga kaigsunan. Why? The gods that they believe are inferior to the supreme God, Diyos sa langit mga kaigsunan nga atong gialagaran. The pagan gods and priests are powerless to know about the future. Busa ang atong responsibilidad karong adlaw mga kaigsunan mao ang pagsalig sa atong mga kaugalingon diha sa kamot sa Dios nga maoy naglatid sa tanang dalanon sa atong kinabuhi. And wherever God leads you, paubaya sa Dios mga kaigsunan, sunda ang iyang mando sa imong kinabuhi og itugyan ang imong kinabuhi kaniya. Gumikan kay uban sa Dios ingon nga imong higala og giya mga kaigsunan. Our destination is always sure. Takupan nato ni karon mga kaigsunan ang atong pagampo, ang atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Pero kinahanglan nato nga timan-an mga igsuon nga kon pananglit moabot man sa atong kinabuhi ang mga tangerines. Kung moabot man sa atong kinabuhi ang mga kalisdanan, ang mga kalipay, ang aslom pait para tamis mga kaigsunan. It simply means we have just to look how far we have come.
Ang Ginoo magpanalangin mga igsoon, palihog manindog talang sa pagampo, alang sa iyahang kadagaya o giya sa usag-usa. Dios nga balaan, salamat kaayo sa inspirasyon sa kinabuhi ni Joseph. Among nakita ang kataas sa kutay sa higayon, mga katuigan, di ang pag-antos ni ining imong alagad nga nagmaminatud-on, mas bugat pa di ay sa mga kalisdanan nga among gipasan sa kasamtangan. O Diyos, tuguti nga makakuha kami og inspirasyon sa kinabuhi og sa kasinatian ni Joseph. O Diyos, palihog, adlaw-adlaw buksi ang mga ganghaan, aron mas labi pa kaming maduol kanimo ug ang katumanan sa imong mga saad ug plano sa among kinabuhi, mas labi pa namo nga maduabot sa labing duol nga panahon. Panalangini kining katilingban samtang kami magbuwag-buwag, bendisyon niya ang usag-usa, tinipigan sa imong gugma o gahom, diha sa kadagaya, makakita sa imong mga pananaon, giya kung asa mo kami dadon, labi na gyud ni anang yuta nga saad, nga imong gitagana alang sa imong mga katawhan. Salamat o Diyos, nga imo sa bendisyonan ang among mga kaubanan nga nagsudong karon sa streaming sa Cebu City SDA Church, Hope Channel South in Central Philippines, ug kung asa sila naabot niini nga Sibya. Salamat o Diyos nga ikaw maluoy mo tubag sa among mga pagampo, amo kini itugyan nga tanan, laoman nga madawat uban sa pasayloan sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen.